Kita mahal kaayo ta sa Ginoo, nagpakamatay siya sa krus sa Kalbaryo tungod kay gihigugma kita sa Ginoo aron kita mapasaylo sa atong mga sala kung muduol ta kaniya. Apan ang mga tao kay gusto jud magpakasala, dili nila gusto nga naimo badlong sa ilaha. Nag-ingon diri sa Romans 1:28, tungod kay ang mga tao wala man moila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugawng hunahuna ug sa salawayong mga buhat. So pasagdan ka sa Ginoo igsuon. Gusto ka ba ana ang imong kinabuhi nga pasagdan ka sa Ginoo? Kinahanglan mo desisyon ka, piliun nimo ang Dios ug dawaton nimo siya ingon nga imong bugtong og personal nga manluluwas ug mangayo kag pasaylo aron dili ka pasagdan sa Ginoo kay dili lalim. Kung pasagdan ta sa Ginoo ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, lumalabay ra, naatay pag-atubang nga hukom sa Ginoo human sa atong kamatayon. So mao na atong pangandaman. Katulang, salamat sa pagpaminaw. God bless.